Pinitang gipangayo nato sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug aron maangayan kita sa pagsalmot nining misa karon, atong hinumduman una sa tanan ang atong mga sala ug mangayo kita sa pasaylo sa atong Ginoo. Tungod niini kita moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dakong uyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas, aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala, ug nga madasig kami sa pagtuman, sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, ug gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, O Ginoo nga gamhanan, ug Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa gikasabutan, ug kansang gahom, walay paglubad alang ni adtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug sa among katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka Ginoo apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tao sa Huda ug ang mga mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel, kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atuas sa layo,
nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among mga kadagkuan, ug ang among katigulangan, angay maulaw, kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo nga among Dios, maluluyon og andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa mong mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay. Ayaw hinumdumi, batok ka na mo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluy, madali untang nga muapot ka na mo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasayloa ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Pabutangan ha kanimo ang aghulo sa mga binilanggo, sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod, ug mga karniro sa imong panon magpasalamat kanimo sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadaykanan. Ayaw kami tagda, sumalasangay sa among mga sala. Ugagakang kami sa pagtulang sa iyo, mahal na Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mupasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios muhatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ay sugilanon nga usa ka news reporter nga iyang naghimo siya og news bahin sa mental hospital. Nasa feature. Ato siya dito, unya tour siya sa mental hospital. Niya sa natapos ng tour dito siya sa opisina sa direktor sa mental hospital. Nangutana ning reporter, Dok, unsa nun pagkahibaw nga inyong pasyente naayo na? Ingon ang doktor nga direktor sa mental hospital, sayon ra na, amo siyang ipaagi sa bathtub test. Unsa man ang bathtub test? Ingon ang doktor, amo siyang dadun sa usa ka bathtub. Pun-un amog tubig. Unya tagaan namo ang maong pasyente og kutsara, tasa ug balde. Unya among pangutanon, hala, unsaon manimo nga dali ra nga mahurot ang tubig ani? Kini maong tab. Ingon ang reporter nga, sayon ra day na. Kung sakto na og pangisip, Dok, gamiton gyud niya ang balde. Kay mao'y dali ra nga mahurot ang tubig sa bathtub. Ingon, hingisi ang doktor nga direktor, ingon siya nga, sayop ka. Kung sakto pa ka og pangisip, ang imong buhaton, kuhaon nimo ang plug sa maong bathtub dito sa ilawom. Kaya inigtangtang nimo na, mahurot na ang tubig. O nang giingnan niya, ambot unsa kay inyong ginahuna, basi ganang huna pumugpareho, no nga magbalde. No na ingon ang direktor sa reporter, basi gusto kag i-admit din ron. Adto ba ka sa ward o adto ba ka sa private room? May naanapod ta. Ako ning gisaysay tungod kay daghang higayon nga mo conclude dayon ta. Kana bang muingon din ta nga sakto ni pero dili di ay. Susama pud ni sa atong pangunahuna kung manghusga ta sa atong kaugalingon. Makakita ta sa atong isigkata, husgahan dayon nato. Aka na siya inana. Dali ra nato nga atong husgahan atong isigkataw bisan nga wa ta mahibalo unsay nagpaluyo niini. Ug mao ni ang ebanghelyo karon. Ingon si Kristo nga ayaw panghusga. No kay husgahan pud mo sa Ginoo. Dili man nato mawa ng panghusga. No? Bisan gani sa atong komunidad katilingban na magipaghusga, labi na makahimo kag sayop. Apan ang gitan-aw ni Jesus mao nga kanang manghusga unsa may nagpaluyo niini. Kay daghang higayon manghusga ta sa tuong isigkataw tungod kay garbo. Gusto ta nga dauto nato atong isigkataw kay aron mugawas kita maoy maayo. Ganahan ta manghusga sa uban, pero wa ta magtan-aw sa tong kaugalingon.
Gusto ta nga mulabaw ta nga sa pagkatinuod basin og mas daghan pa ta nga nahimog sayop o sala kaysa niining tao nga atong giusgahan. Pero di ta gusto mo tan-aw sa atong kaugalingon, gusto ta mo tan-aw sa sayop sa uban. Mao nga mao ning dili gusto sa atong Ginoo, manghusga ta unya gidaot nato sila kay aron kita maoy nindot tan-awon. Labaw ta aning mga tawhana. Atong Ginoong Jesucristo nagtudlo nato nga kung kita kinahanglan nga mo tan-aw sa sayop sa uban, atong panglantaw unta gugma. Gusto nato nga mausab kining maong tawo nga nakahimog sayop, dili pagdaot kanila. Ato silang sultihan nga mauni ang sayop nimo sa Kristiyanos nga paagi, dili ang pagsingka-singka, o dili ang pagtuis o tudlo-tudlo, no? O muratag hambugiro o hambugira nga mo correct sa atong isig katao sa Kristiyanos nga paagi. Pagmaymay, no? Sa tingog nga Kristiyanos pud nga makaamgo gyud ang atong isig katao nga naay pagpangga ang atong paghimo sa pagsulti kaniya sa iyang sayop. Busa angay nato ni nga bantayan ang atong kaugalingon. Sa katapusan sa Ebanghelyo, si Kristo mingon, ang taksanan nga inyong gamiton no, sa uban, mao pud ang taksanan nga gamiton sa Ginoo diha kaninyo. Mao nga ato ning pangayoon nga grasya, no? Unya maning kamot pud ta nga sa atong kaugalingon mismo makahimo gid pud ta sa pagbag-o sa atong mga kasaypanan. Kung naay musulti nato nga mao ni atong sayop, dawato nato ni, di pud ta angay masuko. Ug kini mga igsuon nang hinaot kita nga ang atong panaw gayud nining kinabuhi naagay pagtinabangay sa matag usa. Atong kaugalingon ug ang panabang usab sa uban. Nang hinaot kita nga pinaagi niini, kita gayud na ang kanunay sa dalan nga ugma damlag sa atong pagtinabangay, magdala ka natong tanan nga kita makalingkod sa bangkete dito sa langit. Hinaot pa. Mga igsoon, magampo kita aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton untas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluy pagdawat ang among mga pag-ampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ning Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makaagahom sa tanan.
Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diya sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi paunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik namin. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ning Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, tanang mga obispo, mga kaparian ug mga reliyoso. O hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na mga kalag nga mong gipahinungdan niining santos nga misa, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang mga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana ug among patron, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa tong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kaimo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Busa ipakita nato karon ang timaan sa tong panagdait o pag-igsunay. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Salamat sa atong mga liturgical ministers, sa atong choir, ug kanatong tanan nga may tambong sa kasaulugan sa misa karon. Daghan kayong salamat. Ug ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ug sa inyong banay ang Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, manglakaw kita ug dad-o nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.